Oh, hello mga ka-idol, may udto. So, nanudto mi diri karon kauban sa ako ang mga igagaw diri. Shout out sa akong mga igagaw nga grabe ka mga buotan ya akong mga igagaw mga ka-idol gibisita gyud mi diri sa bukid. So, shout out sa akong agaw Irene, agaw Iper, agaw Ambet ug ni agaw Mitch. Siyang mga bata na diri karon. So, nakasuroy gyud tawo nang yang mga bata po diri sa bukid. Oh, muna pod kay grabe kalayo pod dire. Layo og kalsada pero naabot gyud sila diri town. Sa kung sa kalayo diri sa mga lugar pero ni saka gyud sila dire. Oh, among sudan karon mga ka-idol kay Soroy. kuan manok. Utan. Oh, Utan. oh, shout out ni Agaw Irene. So paki-follow mga ka-idol sa account ni Agaw Irene. Yosores, beto gaw. Oh, yung series. Oh, nag-vlog ni Boy, mga ka-idol so paliw ko og follow. Parintindidok. Mm. Yung stories dato. So mga parintira ni namo mga ka-idol sila tanan. Oh, mo ni musudan dire mga ani manok nga gibutangan og Kamunggay. kamunggay. Kamunggayan. Oh, gibutang sili so lami kayo. Oh, enjoy kay mi dire mga ka-idol. Nagbanding mi dire dapita kay gisurin mi sa amo ang mga relatives dire from Alcantara.